Alright, sugdan na natong orimos. Di amis dagat mga idol. Kay mga klano lagi ming mamukot ba. Nakuyog manggod si Sir Procopio Sir Saavedra para lang mamukot ba. Kini laging hilig ta sa dagat, kilaw-kilaw, sugba-sugba, tuwa-tuwa. Bunyon sa mga pagkaon sa mga idol, kita dag-donut. Kining donut sa tunggabangan, bakin dako, pati dako. Pati hadlogan Sir Procopio. Kinaama siya pobiyaan ba. Tol! Oh, tol. Anong hadlok mo gani? Ha? Anong hadlok gani? Hadlok ako. Ligid naman na. Anong hadlok mo gana? Hadlok ko na sa una, kaya maunag ipatuan sa kong donut bali-bali. Kato na mo balian eh. Kadako na na eh. Huwag na kipalike, kanang bali-baliho na mo ba? Asam ni dito mo. Ito kinisibungan ni tabo, tol. Hadlok ko makitarik na na eh. Apa tol? Oo, napa o. Ay, tol. Grabe oh. Undo gamay. Hala. Adlaw ko, giligid na na. Sakpan ko ng api. Nangapi ka. Ang ano? Oh. Di lalim magian na ni tol. Di lalim kaginawa na eh. Ay, kato mo itong mga malatuba agad. May nagkakuha na na. Bakit tao? Nangin lang juga to. Ako ay nakato na, nag-jogging ka, pasa ng team. Oh. Wala pa. Ay, wala. Nag-jogging. Uyok na doon, pasa ng team. Ganun to. Haskang aligriha silang mga kaagi mga idol. Kini magong training, mamalatoba ka, maprapir ka. Inikawas ni mo, nagi kay kasturya. Unya mga idol, gimikos-mikos ng lamas para sa kinilaw. Sa kinilaw ba? Mag-ilaw naman ta. Murag magic mga idol sa. Nagkapamukot na may mga idol, pero wala may ayo mga idol. Ayaay pa. Pero may nalang na ate kamay makilaw mga idol. Huwag nakatuwa pa. Ato lamas, bagang isda. Sinsya na kayo. Ayain dagat. Ayain dagat. Ipagawas na itong kasag dong dako kayo. Kasag. Atong lingin nga kasag ba? Madi Presepe, pagkakala man ka na alilingin nga kasag. Basta pamilya sa kasag ng kupisot, bahala na dili itong kasag, basta kasag sa kupadanaw. Basta naara to diha mga idol, bibi. Ako kuno'y pangita o dili ba makita. Darabay dara, mauna siya mga idol. Oh, kini ba kini? Mga idol, tungkol sa kaya ay ba? Kinil lagi. Pasingan sa inyo ani tol. Ano ito mo sa kakak? Di mo nakagangot. Oh, saan din ito eh? Gusto. Gusto. Buwan eh. Musa kitingan ani. Kumong-kumong. Buwan eh, kumong-kumong. Kumong-kumong ni, malami ka ni. Ilawi ko na tol. Ilawi ko na. Ning tungura mga idol, gitilawan ng Sir Procopio. Kaisa ni mo tilaw Sir Procopio mga idol, oh, huyop-huyop pa. Okay, siguro kain ni mga idol ba? Tanaw na to yung reaksyon ha. Kunti yung kita ko no. Kunting lami ha. Oh lala. Okay. Og si Sir Saavedra mga idol, so gikuha ang kasag. Maora man tato'y dako-dako mga idol, gikuha pas mananap. Wala kay pahidiri ha. Unya samtang gipaabot pang uban mga idol para makumpleto ang tanan, si Sir Procopio atong taga-aghay-gayunan. Sir Procopio, sir. Oh, nangitan mo si Kulapo ba? Asa ko no Sir Procopio? Nam ni kaya ko utang ko no. Utangan mo ro kaniya. Tangan ko no kang Kulapo. Utangan kang Kulapo. Huwam ni kang Kulapo dai. Huwam ko no ka. Ini kahuwa, mantok kahuwa sa bawah. Kana siya. Sir, kato si Sir Procopio ba bisag ibundak pa to. Itlog rim kagaya to. Ano si Kuan ha? Sir Baldomiro. Sir Procopio. Kana si Kulapo nga. Shout out si Kuan tol. Si Kuan. Si Tikoy Tralala ba? Tikoy Tralala de ako nang pare nako. Ako si Sir Baldomiro. Oh, si Tikoy Tralala ako na kumpare. Pag birthday nako taas kay mensahe. Ako sang gibawsan pud. Ano ko do sa to? Jik patindaan tol. Jik patindaan katong classmate ato nga kagiron siya tel. Oo. Pagkadto nako sa Bantayan Island, isibat ang buwang diri sa Cebu. Oh, kinsa pa kada kasag diri sa Kuan Cebu. kinsa pa lain siya ta sa classmate ato. Ato si Met Lokay. Amit lokay so sa ato na amigo eh. Dilit kay sa. Ha? Di jote siya ko sa disco mao sa ka adto sa Aqua ba. Oh, si Mitsop di ay.
Kuan ba? Chip Chop ba? Chip Chop. Kamilyon ba? Si Irag, si Puwaw, si Ortiga. Og shoutout na lang sa tanang classmate na kung wala ma-mention mga idol. Ug naadig yun una si Sir Procopio. Sir Procopio ba kay iyang i-shoutout ko no ba? Pero sa Ay, Ascom, si Ascom. Oh, si Ascom. Tinaot po unta nga. Unsa man? Nagraksak ya po. Nagraksak ya po toron. Sige to. Oy, undo gamay. Nahala, sugdan na itong timplang kinilaw kung nagkadimao ba? Tol. Tilawan na to imong kinilaw ko na timplada tol. Ano tinural ni? Tilawan na to be. tinilaw nga tinula. Ato tilawan ko no. Aguroy, pwede lamiya! Ambil ka tol. Lami. Dalang bitsin tol eh. Mauding lami mga idol, kay gibitsin na magmayo ni Sir Procopio. Gihatagan tag-apligana mga idol, para ganahan ko nito makaon ba? Salamat to nga. Nagpasalamat pang mananap mga idol. Hangulan sukta kay aning Manigris TV, oy. Wala mo katingala ng Manigris TV, pati hangulan kagay ana, oy. Ayun lang kung palaging kisot, porpida sa nimo, oy. Nagduduhagi sa timplada si Sir Procopio, mautong gisugkay niyag mga idol. Unya iyan ang gitilawan. Tilawan ako to na. Lawe. Unya, pwede okay ha? O si Sir sa bidra mga idol, wala gisalig ni Sir Procopio. Kay Portibia sa ni Palpaka. Mauto, gipulihan siya og tilaw mga idol. O okay ba? Gimikos-mikos para matarong giog sakol mga idol. Unya, tilawan dayon. Sana. Wa katingog pa. Gipunan pag-asin sa mga nanap. Tanawa ra. Pamaymaya mo ni Sir Procopio ko. Tanawa, oh. Kulang pa din sa timpla. Di ba tilaw ko sir mo na? Tilaw dangkaon. Pay pa dito. Unya lahi sa din yung tilaw ni Sir Procopio. Dakao naman niya, ha? Pagkamarua. Ug karon mga idol, nagsugod naman ang trabaho mga idol. Amo apil tag trabaho mga idol, tang lamias tinuwa, oh. Puwerte labasa. Bawa ba? Tara diri. Ko dira. Pay kanto lagi. Bawan? Okay, bawan o kare wami tao. Uy, ano mo eh? Nakikipikas to. Wala. Unya iyahin lang tagmaniho kay dili naman ta bata. Mani over to the left, mani over to the right. Grabe Sir Procopio mo tawag ko ano. Apil patakom sa kaldero. Ano siya gitawag mga idol? Og simpleng pagtapok-tapok ba pero perting lingawa pa. Dili ka bay ragsapi ang inyong banding-banding diris dagat. Oy, puwerte nindota. Unya sa pagpangaon na wahita kay bisitas kamera, mao na lang ni ato ang natirada. Pero okay ra kay sabi na hugay lamado ta. Grabe dako aglam mo ito hana. Ug karon mga idol, magpasalamat sa atong amigo diri sa Plis Dagat. Iya may gipasakani ang katis pa. Iya ning binuhat. Unya kay amigo man mga idol, wala ra tay bayad. Unya ang tagay halaladlad. Ang pugturan niyang gihangyo mga idol, mo shout out ra siyang may kukulapo. Shout out kang kulapo. Kulapo. Regards kulapo. Nga ay.